Good morning. Maayong buntag, maayong adlaw, sa tanan, hurot. Musta mo diha? Haros to po tagkamunggay. Paulis lawas. Murag daily routine naman nato ni. Amo diha, nagunsa mo sa inyo hangkuan para pamahaw ni Lods. Mabadi, pamahaw ni. Gwanta lang ta ni. Pero dako kay nagbenepisyo. Ngita pa ta karong laing sangkap ani. O pa niya ito nakuha. Gihimay pa nato. Dili man ko kumalangay aning kuan. Ang sa haros ba. Kay ginuto jud ako kay signaay mga pino nga ning tukog kani ba. Kuha jud ning paon kay mabukog ta. Wa tay kuan, way dungog. Nabukog man tuod pero bukog tud sa kamunggay. Salamat ay sa pagsuporta sa akong channel, no. Salamat kay sa inyong suporta. Tanaw. Pahalag way mga kwinta. Pero at least na inananaw. Diba? Alang good. Sama man nga. Kuha naman ta. Gamay naman tagpayag. Di punta ka explore kay watay kapital. Pohon. Basen. Ito aning kanon kay ano to. Pa bukal ta para lahi po to. Kuan pa to. Ni tubig. Ngapit ta karon. Kapita. Atay, ginit pa ko tubig. Ay, meron ta. Dako kay benepisyo ning kamunggay. Ay. Alang-alangon ninyo nga. Dako ang benepisyo. Ay ni sitag karne, impasta. Ta ni taga buntag, dili routine nimo ngani. Bahalag karne ka udto o gabi pero na basta kay ay ladyo kalimtig kuha gulay ay dako kay nagbenepisyo. Kamo diha nagunsaman mo pa mo na huwasi sa kuan anniversary sa bansalan. Bibo daw kayo eh. Direra mo ko sa balay. Bibo sila. Direra ko sa balay ay kay katamak niya tag kamatis. Batay ka kuan. Bayad. Ako sa tong kanon Lodsa. Salamat kayo sa pagtanaw. Salamat. Ngapit ta karon. Kapit ta horot. Kape na ta, kape. Ngapit ta hurot. Kape isa oh, nagpa-lambing. Kape ka ka? Kape po daw siya. Lotok pa ta. Yan na, igutom na day ka. Ha? Uy, kasayo good. Gutomon god. Huwag man ta kaluto. Na, mao ni ron. Ngayo na kay mga gutom na siguro. Wala ka pang labas. Sarap ng giniling na kape. Anya na. Uy. Nanaw ni mo oh. Nanaw oh. Ayaw diha kay wa ba kay pante. Nanaw oh, di ka mawaw. Oh. Nanaw sila. Unsa mo gilambing gud oy. O palagi ta kaloto lagi. Ito ta karon. Pata kaloto.
Sakto na na. Nari ko giandam. Ay sagol na to. Sagol na to sa itong panambal. Tinangkong o tangking. Plus eggplant. Okay na. Kape na yun. Tama, ang yapon. Thank you. Salamat.